Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan motipas sa laing naandang agianan. Unya motungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, mahitungod nining kinabuhia, kay tingali unyag hikalitan kamo niadtong adlaw. Kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka litag, busa pagbantay gayud kamo ug pag-ampo kanunay nga makabaton kamog kalig-on, aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong gabi natong tanan mga igsoon. Labi na sa ato mga kaparian niya karon dinhi pananguluhan silang team moderators si Monsieur Alia, niyang iya mga sakop no si Monsieur RJ, na ay duha ka kaabag si Father Sherwin ug si Father Renren, na po sa ka-team member di si Father Bubit, ug of course na po diha retired but not tired no si Monsignor Bodoy uban ni ana. Akong usbon maayong gabi natong tanan mga igsoon. Akong ipahimutang pagsugod ning Santos nga misa kini atong kasaulugan no. Unang adlaw sa misa nobena, pagpangandam nato sa atong pagpadayag sa atong nga pagpasidungog sa mahal nga Birhen sa Immaculada Concepcion. Unya kini ato pong misa alang na sa una nga Domingo sa Adbyento. Pagpangandam gihapon aron ang atong pagsaulog sa una ni nga pag-anhi, ako nang gisulti nga mas makahuluganon, mas mabungahon o kini mas malungtaron di asong kinabuhi mga kaigsunan. Ning inyong pagpangandam o atong pagpangandam nining pagpasidungog nato sa mahal nga Birhen sa Immaculada Concepcion adunay tema. Og sa akong pagpamalandong niini inyo ni nga siguro gikuha labi na sa umaabot nato nga Jubilee year nga diin ang tema nagkanayon Pilgrims of Hope. So mao na nga ang tema ni atong pagpangandam no sa piyesta nagkanayon Mary, the Immaculate Conception, bearer of hope on our pilgrim journey. So, mura connected gihapon, kanigiskot pa ni paglaom mga igsoon. Pero sa atong papamalandong karon kay hangtod karon na malandong pa jud ko. Nigikan ko sa Karkar alas 2, traffic man kaayo, niabot og mga 2 oras o 30 minutos in town, abot ko dinhi. Mao tong gikan didto nagkayon ko sa pagpamalandong. Unya akong gitanaw ang tema no nga si Maria ang Immaculada Concepcion
tigdala ug magdadala di ay no sa paglaom ning atong panaw. Sa kinatibuk-an, ako ning gitan-aw una ang kaamguhan nga kining mao nga Maria nga atong giato nga giisip nga mo'y nagdala no sa pag-bearers of hope. Gasa gini siya mga kaigsunan. No? She is a gift to us. Unya, as a gift, doon na gitay mga gitawag nato, ipadayag gikan kanato. Unya, di lang ni siya gasa, apan para nako, naghatag po niya og hagit sa tag sa kanato. Nga sama kang Maria, ngan magdadala og tigdala sa paglaom ning atong panaw, kita usab mahimuon sa nga magdala og paglaom sa atong pagpadayon sa panaw. So, in terms of mura ba og makarealize na, makaamgot na nga si Maria gasa lang kanato, doon na gitay ika tubag. Dili ba? Pananglitan. Unsa man day malitok nato makaigsunan kung makadawa ta og gasa. Unsa man day malitok sa tong baba. Wa may tubag. Thank you. Pasalamat. Apan ang uban, di gyud magpasalamat og ibatasan. Anyway, ako lang ni sa gitumbok, ako ni gi-emphasize kay usabaya ni sa mga values nga atong taligaman. No, pananglitan. Karong umabot nga piyesta, unsa man, pakanon pata, padad-an pa gyud, ipada pa gyud ang kumbinto. Di ba? Nya mo dool mo ni Monsignor Alia mayngon, salamat Monsignor ha. May mayngon si Monsignor Alia, way sapayan. Apan unyang itubag ko na sa labi na sa uban, mayngon, magpasalamat bayan siya, murag di mo balik sunod tuig. Di ba? So usan ni siya sa magitawag ito makaigsunan, kanabang ang tubag nga usahay makawagtang sa kaimportante. Niyaan nang gitawag nato value of gratitude. Kay diha bitay usa ka istorya mga igsoon, dihay usa ka tawo nga nanambo sa iyang balay, usa ka buntag sayo niya nangapi siya. O nakita niya dito usa ka tawo nanguykoy, basurero. Usa ba yang gisulti, "Ay, salamat Ginoo nga di ko parihan ng basurero nga nanguykoy pag unsay iyang ikabaligya, unsay iyang makitan ibaligya niya makakwarta, makapamahaw siya." Ako humana kita, salamat din taw Ginoo. No? Nindot kayo nga attitude, pasalamat. Ang basurero po dias da plisdan, niagi man ang ambulansya, miingon dayon, diya may kargang masakiton, padong sa ospital, miingon po dayon tong basurero, "Ay, salamat Ginoo, bahalag nanguy-koy pa ko dire. Salamat yung kayo. Di ko pareha itong masakiton, ay padong sa ospital." No? Nagpasalamat sa iyang kontento sa iyang kinabuhi. Nagpasalamat. Ang masakiton, pag abot dito sa ospital, nakakita o gipotos na gikan sa kwarto, padong sa morgue. Mingon, "Hay, salamat Ginoo, nga bisag masakiton ko, di ko parihaan na, giputos na, padong na sa morgue, patay na." Nagpasalamat. Kontento gihapon siya, gi-acknowledge ang kayo sa Ginoo. Ang nindot ang patay dito sa morgue, nagpasalamat po. "Ay Ginoo, salamat, impas ang tanan, apil ang utang." Mga kaigsunan, usanis siya kanindot kayo nga pagpahinumdum kanato, the value of gratitude, which atong gipakita nga si Maria, gipasalamatan nato, di lang siya, kundi mismo ang Ginoong naghatag ni kanato. Diin siya mamahimo nga sumbanan, iwag og lamdag, o gani tigdala niya ng paglaom. Kaysa pagkatino makaigsunan sa atong panahon karon, daghang panghitabo, nga daghang mudesider nga di na makapadayon sa unahan. Ug kini, nahitabo lamang, ug di lang din sa ato, tibuok kalibutan nga panghitabo. Anyway, mubalik ko niya taniana.
So the value of gratitude, importante kaayo. Kay doon naman ni sa relational dimension. Kay when we say thank you to a person, we acknowledge the goodness of that person. Tanawa lang, relational. Sa imong pagpasalamat, mga igsoon, imong giila ang iyang maayo, ang iyang pagkabililhon, ang iyang pagkasagrado. Kay nga naman sa atong panahon karon, daghang mga butang sukwahi. Character assassination. Magdinautay. Karon, iniro o inigsugod na sa kampanya, makita gyud nato. Makita gyud nato unsa ang dagway sa atong relasyon sa sag-usa. Nga imbis magkasuod ta, human sa eleksyon, musamot kalagyo, divisive kaayo. Kay panahon sa eleksyon o panahon sa kampanya, pagdinautay. Mao ni usa ka butang atong pahinumduman atong kaugalingon. Nga in terms of the value of gratitude, it has a relational dimension. Nga sa atong pag-ila sa kasuod na kay giila nato nga kita maayo binuhat sa Dios, sa ato pa ang atong pagka-synodality malig-on sad. Kaya naman, kaya Santo Papa nag-auhagid nato sa pagpanaw nato, di ta magbinagsa, di ta mag-iya-iya, kundili hiniusa, panglantaw, hiniusang kusog, aron pagkapot sa kalambuan, suma sa plano sa Dios, ug ang kahingpitan moabot kung kita magmalungtaron. Mauna ang una nga implikasyon sa atong pag-ila sa gasa, o giila to si Maria nga gasa, ang Immaculada Concepcion. Gawas sa pagpasalamat, mga igsoon, kung makadawa ta og gasa, unsa may atong bation? Lipay kuno pero nagmugot. Lipay, di ba? Makadawa ta og gasa, magmaya gyud ta. Not because of the gift, but the reason behind the gift. Apan mingon ta, malipayon ta, apan timan karon maabot nga karon, no, Advent pa maron, Christmas season. Di ba? Natay kalihukan, pundok-pundok, exchanging of gift. Inigkahuman niya ng parte-parte, exchanging of gift. Magyaw-yaw, magbagulbul, imbis malipay, kay nga naman, ang akong giputos, mahal kaayo. Kining akong gidawat, mas mahal pa ang putos. Mauna, makaigsunan kay we are after of the material thing and we are not after the deeper reason behind the giving. It is a name of love. Sa ato ba, when we experience love in sharing, then we should be happy. Kinahanglan magmalipayon ta. Kaya nga naman, sumpay sa being a grateful person is a happy person. A happy person is a grateful person. Maubitaw sa Ebanghelyo karon, makaigsunan kay karong adlaw pod, dakong pista ni kinsaman San Andres. Yang unang pagbasa nindot kayo, matahom ang mga tiil niadto manggihatagon sa mga pulong sa Dios. Mao ni ang usa kanindot kayo nga atong pamalandungan. Kay matod pa so sa Santo Papa nga kini kunong Kristiyanos nga magul-anon, di gyud tinuod nga mga Kristiyanos. Kay nga naman sukwahe na sa atong pagkakita. Because as Christians, we should be joyful. Ug mao ni ang irony nga in spite sa mga butang nga murag makaguol, apan we're happy about this. Kay after all, pasalamat ta nga naman naagihapon ta, naginhawa gihapon ta, nagsiga nga atong mata. Mao ni makaigsunan ang importante. When we receive gifts like Mary in our lives, then we should be grateful to God. We should be grateful to Mary. And then we should be happy. We should be joyful after all. Apan mao ni ang dako nga problema alang kanato. Kay nga naman, diha sa mga gas atong nadawat, di man nato tipigan, ato maning ipaambit,
And that's the great challenge for all of us, for each one of us. Kaya nga naman, gusto kay ta nga mo tipig, gusto kay ta mo tanog, hantod mga baho na lang, nga naman sukwahi ka na makaigsunan. Sa ato pa, sa atong kinabuhi, nindot kayo, nga kita di ay mamahimo sang lamdag ug iwag, ug tigdala sa paglaom alang sa uban, ug atong kinabuhi magmalaumon aron sa pagtan-aw maingganyo pod sa pagpadayon sa unahan. Ug mao ni siya ang dako nga challenge. Mga kaigsunan, sayod ta nga usa sa mga gitawag maka-depressed, maka-desperado sa tao, mao gyud ang relasyon diya sa panimalay. So mao ni ang dako nga challenge. Kumusta man ta sa atong panimalay? Ato bang gitisok kining gitawag value sa paglaom o dihay duha ka managsuon pulos lalaki ang maguwang minyo ang manghod ulitaw. Pagkamatay sila maginikanan, gibinlan sila last will and testament o gibasa sa abogado silang atubangan o ang ilang mga properties equally divided between them. Apan, gi-contest sa maguwang. Dili mahimo, kay na ako'y pamilya, kinahanglan nga ang akong bahin mas bintaha sa imo. Wa sad papiri ang manghod, ulitaw ko manoy, wa ko'y kauban sa kinabuhi, kinahanglan mas labaw ang akong bahin, hangtod nga nagkadiferensyahay, nagkainsultuhay, way laing rason, tungod sa butang nga makauuwaw. Apan subo nga pamalandungan nga daghan kanato way mga uwaw. Muy nahitabo sa managsuon. Puslan man, laom na gyud kayo ang hurts. Pila may istorya, silingan bayaan ni sila. Mauto nga, di ko gusto makalabang ang akong igsoon sa pikas, naghimog laom kaayo nga kanal, bungaw, aron mag-ukang nila. Ang maguwang po, duwa papiri. Puslaman, di ka gusto bulabang, di sa ko gusto mo tanaw si mong naong. Mao to nag-hire siya og panday, kay iyang pahimuan, og taas kayo nga koral, wall between them. Pila may istorya mga igsoon, nilakaw ang maguwang, ang hire siya og panday, nagtuo sa inigbalik niya mahumana. Mao to for some time, ibalik na siya. And to his surprise, instead of wall ang gihimo sa panday, bridge. Taytayan. O dito sa pikas daplin sa Taytayan, ang manghod in town, natandog. Mingon ang manghod, yung realization nga after all, ginsulto, giaway na ko si Manoy, nag-initiate mang gihapon to reach out na ko, natandog. So there was a change of heart. There was a metanoia on the part of sa manghod. Ug ang maguwang po di ay, nagtanaw siyang manghod itong, nagpaabot pa nitawon si Dudong nako. Kaya nagtuo lagi, nga ina tong initiative. And also there was a change of heart on the part sa maguwang. Ug mao to, naglakaw sila, diha sa Taytayan, nag-abot sa tunga, nagginaksanay, naghinilakay, nagkauliay. Parinti, pamilya gyud. Og mao tumingon dayon ang maguwang, let's celebrate. Let's celebrate. Yang gitawag ang panday. Kailang paapilon siya ng selebrasyon. Take note, unsang tubag sa panday. Mingon ang panday, di ko maka-join sa inyong celebration because I have still many bridges to build. Mga kaigsunan, mao ni ang challenge nato. Bridge of hope, bridge of encouragement, bridge of reconciliation, which for me, anha gyud umula sa panimalay. Kay nga naman, ako nang gibalik-balik sa mga wali, we could not achieve a synodal church unless we experience a synodal family. Kay nga naman, kinsa may naglangkob sa simbahan, sa parokya, pamilya. Sa ato ba kung magkagubot o magtibuagsa ang pamilya,
maklaro unsay matakdan sa ato nga panimuyo sa atong palibot. And it's a big challenge for all of us to make the family o mamahimo nga bridge. Mao na nga si Cardinal Tagle, mingon siya, when the priest would say the mass is ended, go! Go! Ay mo dihag hapit sa kandilaan. Ay mo hapit dito sa kumbinto kay mga pita. Pauli mo sa inyo and make bridges. Bridges of reconciliation. Strengthening the family. Ug mao na siyang usa ka challenge nga gihatag kanato ni Maria Immaculada Concepcion. Kay nganuman naa siya. Nagbuhi siya, nagpuyo siya usa ka pamilya. Ug diha mao na ang nindot kaayo nga atong pamalandungan. And remember, devotions are not limited to personal consumption, but it should lead to social change. There's social dimension in our devotion. Lakbitan nato si San Andres kay Pista Maronia. Hinumdumi, muna'y gihimo ni San Andres siyang kinabuhi. He was a bridge. Kaya nga naman, disciple to si San Juan the Baptist, niya pagkahuman sa bunyag sa atong Ginoo, o sa iyang gibuhat, giduol niya ang Ginoo, Ginoo, asa makapuyo? O sa may tubag sa Ginoo, come and see. Dali, ug tanawa. Pagkaugma gayod, siya nagda sa iyang igsuon sa San Pedro, nga mamahimong disipulo. Siya ang bridge, aron to connect with Jesus. And both of them became His disciples. Lain nga hitabo, siya po ang nag-bridge nga ang bata nga nagdaog pan, may mamahimong gamit nga gitawag nga instrumento nga makakaon ang linibuan ka mga tao. Ug matod pa, si San Andres was a bridge between the Jewish people and the Greeks. Kaya ang gugma sa Dios, matod pa, way gipili. Kitang tanan, kada tao, tibok tao, tanang tao, gihakop sa gugma sa Dios. Muna as bridges, we should cultivate the culture characterized by, in quotation mark, social love and love for others, especially within the family or starting from the family. Mga kaigsunan, munin pila ka mga puntos sa akong ipaambit kaninyo, ni atong pagsugod, ni atong pagpangandam, di natong gitanaw ang mahal nga Maria karon sa atong ipamalandungan nga una, gasa. O tungkol sa pagkagasa, mapasalamaton ta. Tungkol sa pagkagasa, malipayon ta. O atong tubagon ang challenge nga sama kaniya, nga tigdala niya ng paglaom niya itong panaw, kita usab di ay mamahimo. O kining tanan mahimo lamang kung kita mamahimo nga instrumento na taliwa labi na sa depressions, mga desperations. After all, doon na tayo paglaom kana kung kita mapadayunon. And each one of us has this responsibility. Let's make bridges, strong relationship, then again, diha sa panimalay. Amen. Amen.